So number 9 kita, saan na to pagsukol ang kaaway? So gagiingon na to, ang pagsukol sa kaaway mao ang paghigugma kaniya pinaagi sa pagpagawas sa maayo nga pulong ug maayo nga mga buhat. Kay ang maayo mga buhat sa unahan pang atong hisgutan mao kana ang panalipod nato sa atong dughan, ang pagkamatarong. Busa nga ang sukol sa atong kaaway maong paghatag og matarong, paghatag og tambag nga gikan sa Biblia ug dili tambag nga ato-ato lang kundi mga pulong nga gikan diha sa pulong sa Dios nga nagikan sa balaang Biblia. Kay ang Biblia nagingon nga ang tanan nga magbuhat og dautan kita wag kana og mga talawan kay wala mo sunod sa Dios. So in Revelation chapter 21 verse 8, but cowards, traitors, pervert, murderer, the immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars, the place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. So mao kana ang ikaduhang kamatayon.